Hello guys, majong adlaw natong tanan. Sa karang adlaw day guys, gikan ko ng laba. Diyan na naundang na kay kuan wa nay agas, pangwaswas na anta to. Dada ko des palijan kananan ako napabay bunga. Arang daghan na para break bunga palija kay kuan naman. Gagmay naman amo na raman ning jang gipanghatag sa silingan. Dada ko dari, mao day gipang bugas kog maadyo kay gi nadagam day kuron kusog kadyo ang dugo ang labad kadyo ang dari rapod nga pikas nga kuan nga ingani mo di man ko ingani di mo bugas si ay si jag kuanan jud kog bugas basta padung ko madaga gahapon man ay nagsugod karon gawas na maghang pagkadaga na malagi ng laba ko kay daghan na pilabhon dyan hanggi anam-anam kay napay kaliksi kaya basig maka adto na kong tagbilaran rong Lunes pohon guys ay di na mimusalig sa vlog kay hinay na pudkadyo ag kanang views dyan yung kamot po ko kay hapit na pag birthday ng liksi karong July pohon dyan eskwelahan na po rong July 2 man siguro tugingas ilang ma'am malagi nang madunar makaisa kabuhan kog sugod trabaho extra anja balik uli mauli po ko nag-eskwelahan ng leksi dya balik na po kaya namin nag-chat na viewers nga nangita lay kung sila gumusod mabilin ra sabay madunar man to kaysa magsirat tagpo dya dari dya hanap tong ipasabot daan si leksi ag si Lexi unta di ay atum ta na lamang ila ti Julie kay sabot mo sila kay ning ingon si ti Julie nga dari na ramon kuno kay di si wa kuno mo bantay dato kay si ti Julie pud mo extra pag trabaho kay lisod day kuno pud si daron kay aglag lagi pud hinay na anja kuan na pa jay duha ka estudyante mo nang mo extra kuno pud si trabaho nagsabot mi Lexi nga dari na raman si Jas bye kay naman pus alian nagsinanay bawg si Bingbing ani pabatos Bingbing eh mo high school naman to first year wa na may muhatid niya og na ako mahatid na siya pero wa pud ja hantang nagipasabot si Lexi nga kuan kanang kinanglan lagi mag-work si mama hanggang nang gabi malito na nagsakit ang dughan kay maghilak mato ang gipasabot siya nga kuan kinanglan pud ni mama nga mo-work kay di man sa tanan kuan nga at maato jining mga views sa vlog kay daghan naman pud nang gi-vlog ron bisan magalig sila tiri purami nga mga dagko sila dako pa sila subscriber kaysa namo mas ninggamay magigilang views ja si tiri murag ningon putug madto nag Manila matong Limwil na ijahan na naman nila nagpaningkamot ug asami ka extra trabaho kay karong panahon na murag grabe gid lisod ja lisod pud kadto dari kay magsigirag pud sa arang inita ja sakto man na kuana pud sila Lexi bakasyon na anong extra pud ko napangat ko tubig kay ilami na nahugwas-was kinaunhan pa to ng waswas wa naman agtab pud kay rang hugawa pud kadyo ja natinga ko kay bantog rarang labarag ang un tinga ko kapag ihi na bugwak magdugo kusog lae maning karang kasaway na mo guys excuse me dai sa mga nangangan kasaway na mo guys kanang nay dugo bitong nagbantek mga nag-aha kanang mangihi ja ug mag napkin ko kay way dugo nga moagas ja inog mo ihi ana ra mo kusog na sikog panglipang munang ni undang sa pagkuglaba o susura naman to kinaunang waswas timing panawa pag-agas kapuya na pag kumatog sapa mao na to bugat nagsamot kay nabasa na waswas na naman to maghuwat ram kog puno tong baldi dako dares ilam kay ilami man dari kay ganang hangin atus sud sabay grabing iganga kadyo grabing init nga matay nagugunga sagbot dari malito guys ag siliksi lagi kuan ading gipasabot og taron kay jag magkonsumisyon na uli-ulian na rabay jahang lawas nang siyang
Tapos dyan insay yung gusto, snack. Snack dyan, gibawala na pag cellphone. Dyan mo to dyan, gipasabot gabi eh. Lisod man pero, sakit man pero lisod pa doog kuan, di magsiramig uban. Di mugara po dyan na ako. Dako na mo siya kay pito ka buwan. Pito ka tuig naman jarong July po. Mato ang ipasabot siya gabi eh. Nga nakinangulan. Mag extra trabaho. Kaya dyan papa, man dyan magsuporta. Di na po kumanghilabot ni Mariano eh. Mag-move on ako. Mag-move on ako hangtod sa hangtod. Di na po ko gusto makita dyan naong. O gusto siya. Makakita si diyang anak video call rap, di na ko gusto kita sa personal, magpakita pa siya sa personal dari kay wa na basin jagon siya ang mabuhat niya kay nagtarong kog chat ni diyang nga magtag basag suporta man lang wa gapoy respeto mo nang wa na kapoy na mo kuha sa taong buang gihapon. Manang karong birthday ni Lexi pohon, di ko gusto makita siyang naong, gusto man siya, mupadaras siya siyang anak, di ko gusto marhis. Siya, mutawag rin sa video call. Ay, di ko gusto samok. Diya ka na pang magsinsena o picture ni Mariano, silang dos siyang baji, undangan na yung taon po na, kinsa man ka. Kaya bawa ko, dami account, raka nakailara siguro ka na mong Facebook kuan kailara magdami account undangan ni mo sinsen kay wa na una ko ni oy pagahuras Lexi na basta mo to ang gingan na di ko gusto makita si mong naong suporta og mo gusto ka mo kas birthday Lexi mahatag ra kag kwarta ni Lexi pag kuno kinahanglan day mo kwarta. Kay plastic kang pagkatao nara noong siguro no imong bading nanay anak daan kasi imong tinuod anak mani ang gikapungtan ron Mariano guys kay mas siguro pa ni jag ijahang ikaipon nga nay anak daan kaysa ijahang tinuod anak nga di gali makahuna og tawag hijang anak. Mani ang gikapungtan ron nga lami ug magpakita bis personal lami bali-balihag laparo kumawa ning kapungat manang sakitan man ko parang Lexi kinanglan jud na buhaton kay kuan kapoy lagi magsigurag pude dari ni asangin ay kapoy magsayag pudo dari tapos Lexi apot itong pakatugon karong mas maulian kasi ijahang lawas nagpinta na pagpalit og vitamins niya guys mga kabuok pilya dyan pa diyang ipamalitag mga biskwit kay og mga do at tura diyang nanay mga do kay lajo pipindahan dari dyan sa itong patugon guys kay nagsige na pag silpon ni Aliana di lagi babadlang magsigig silpon tuang nakita nagsige silpon patugon sa tunahang nalagi cellphone na pod. Unsa ang pagkatuog diha? Wa kana brush no. Excuse me. Excuse. Tuog na mo alyan ala. Undang isa ng cellphone Lexi matug sa. Magpuro trabasi mo Aliana. Naog ko Lexi. Naog batog. Kay sakit ang tiyan. Saba bago pa ka nagkaon din nga na. Tarong kay matog.